Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon guys, mainit na ang panahon. Adi pa gid siya yung init pero wala siya nag-uwan pero kilom-kilom pa gadag-om. Si Koreana guys, naninhig na siya kay aron mangmap na siya. Natulog man ang bata. Nga si Saysay pod naninhig sa naglaag dahil si Saysay naninhig sa silong na diha. Unya palas 11 iyahang klase kay ito raman sila ga exam. Ano lang kaninhig sana siya. Na si Riri po guys, nakaabot na gikan sa bukid, naligway na siya sa baka o kabaw. Na magbalik na po mi dito kay mamugha mi sa kahoy si Richmond dito sa atbang kay laang gilaag ni Raymond. Nahuman naman si Raymond og pamahog sa baboy, maong gikuha niya ang bata kay magsige magkuan aron makalihok-lihok pod guys. Nya si Bintoy din mintras nga nagpatuyok na siya sa wasing, naghimay po na siya sa kanaang talpo sa kamuti kay gulayon para sa pamahaw. Magkuan mi guys, adubuhon na ni mo na. Adubuhon na niya guys. Nya ako pod guys, dito po ko sa kanaang among garden. Ato tungkuanan ang garden dito kay hilamunan kay murag tagas na ang sagbot niya. Magkuha sa atas atong stand kay para nga plastar ang atong trabaho dadto. Kay ha? Ano ba na day? Good morning guys. Mangmap na siya guys, mangmap. Saan nagikan? Sige no. Isa pa kay ag Simul. Naunsa pa na simod? Naunsa pa na ah? Ma'am, namabay ako. Mana? Ito, papay. Sakay ta brum-brum ta. Ta? Kumo. Mama, nigitan. Ya, unsaon man ni guys? Unsaon man ni guys? Nga naghawid naman na sa atong surpan guys. Naglitan na. Kuha ka lang ko. Ang hinamon sa ta dito, agubang ka. Paduduan na niya? Pamahaw na niya? Uy, Niduduan na niya? ambot mo. Pamahaw na ka? Oh. Namaw na ka. Oh. Abdi ka mo tubag bata. Oy, asa ba kung stand ka ha? Ano pa guys, nagkaramutsing pa ni iyang higdaan dani, ilang higdaan dani siyang inahan na yung duaan nagsagol. Pa na ma hipos diha. Ayaw na pagbuhi kay magsirit-sirit na da sa salog inyo na ipakamang kay basa ng map si Koreana. Ang hawan ta guys. Saysay nakapanghalay na sa iyang linabhan. Sayo ng mata. Sayo ng mata kay may klase. Sa baduman niya si Saysay ramaoy na klase. Maong
Ini guys, natay kalabasa guys. Oh. Panghawanan. Ha? Duhara. May mo kurso lang. Okay. Babae si Sirto. Oh. Tama. Ay, si Momo na babae. Ilan ko sukli dia. Kuar din tong kaging kingri daw isapaw na ariyo sa Karabansos re. Tudod to. Ilan siya nga nam ko sukli niya. Itong sukli gahapon nga gipalit sa kuan. Bahog. Ipabaid ang sirokso guys kay pamukha ni sa kahoy sa bukid. Ayan. Kay kahoy nga gagamit para sa pista po. Lang. So may kuan dito sa payag. Bughaonon. Kato na mo'y bughaon. Kay pista diri sa amo guys karong December 3. Naigo pasad ka na itong bughaon mauga. Kay timing pod kay walay kuan siriri pa karon. Wala pa sila hakuton. Kay walay gabas. Na yan lang sa tupang kuanon. Talag ako na yung bugha dito. Mag tikas-tikas. Gulong-gulungon lang niya. Ako na yung mga tsa kay si Raymond po naman po yung klase karon. Siya klase karong alas 9. Say inyo pa siya alas 11. Na nakalihok patag sayo. Wa man po klase sa mga bata Sabado man.
May bunga guys, o gadalag bunga. Gamay ram kay bunga ani karaban aw. Upo maning pa matulong taning mga kuan kay para magbunga na siya. Nya ang akong garbanzos guys kay naghapla nang gipabutangan ako ni Riri sa kagingking para nga mag pabutangan sa kagingking kay para mahangir. Di na ito magamit. Balang lang. Okay. Taksa man. Wala. Ito yan tuloy. Oo. Oo. Nga kani guys, ang kamuti cups guys, nga nagkamang-kamang naman ni siya. Ato ning lampason kay para dagto ra gina siya og. Sunggup na yan kahit. Wa man na sanggot. Sunggup yung gamit dito. Basig giwa man to adire. Gulang. Wa man sa kuno. Okay. Ano ko na kami? Kay pita ni dire. Tutuan dengan mengerti dia. Di pa kuha ni Jose Danerio. Kasabsab siyang kandi pabahok siyang kanding. Ano to nga mga tinutulong ko mga kuan. But kamuti. Aw, sabi. Okay. Kuan ko dan Igna din to nga ipakuha nila baktin. Papili sila. Ha? Ngayon siya guys, kay kakatay-katay manggunin siya good. murah ya pengin ditolak ini kata itu. Ha? Murang dia pengin ditolak nang sugod ba. Pwede ka itong nag-agi? Hindi na ba? Atong kunan guys kay nag kuan siya sa atong tanumanan nga gamay ra kay tag space danhi sa atong tanumanan nya
iya pang katayan nang atong hawanan nya gitrabaho po na nirira ng katayan sa ano Carabansos kay aron di ta magsigisilo kuana og magbunga na siya kay nagbuwak na ra ba. Wala sila ikuan karon guys, wala sila dragging kay sani wa pay gabas, wa pay kahoy nga nagabas kay wala pa magpabalanse nga siya unya pasuma kung nabay sobra wag siguro na sobra kay nakabali na siya tong mga kuan unya wa pa man gididak kini busing kay kaluoy pud si busing nga kaluoy pud si busing ang didak sa yang CE nga yang sweldo perting gamaya mutong di kuan sa ni busing nga ugma na daw didakan yang CE apa kasi gid guys kay sabi nagwisudan na di ba sad sayon agtrabaho ay na siyang wisudan pang sudan ra gid na iyang sweldo guys. Di pagid maka kuan sa sudan. Kay sugo sa sawa. Holy girl. Ay dali mura pa na siya nag duwa karon na iyang trabaho kay kuan man. Ang guba. Tangan po niya sa pikas guys kay para matimbang na iyang pagingking ganha para di ra siya mag kuan nga para makita na to ba og na iyang bunga nagbuwak na ra ba na kini talong ato po ni kuan kay murag buwang na daw giulod po na siya guys ang kanang talong nya kanina ni ato ning kuanon ang aning kamuti adto ra siya dapit ato ra ni kuanan sa kawayan kaya para nga diha ra siya magkatay sa kawayan dili siya magkanlat-kanlat ani sa kuan kay gamay ra man ig space atong kuan ni guys katamnan dito na puro na kanlat-kanlat siya. Yang atong kita mga pitsay guys, wa kita nakakuan tong kay kuan sa baha. It was out sa baha. Hindi pangaon pagid sa ismail. Ito na si Rimo, nagpabaid na. Nagkataya magud siya guys. Mao nga ang katong dadto. To nag-abot na siya dadto. Nagkataya siya manang ato ning kuanon kay magudlot, magbalik ra man siya hambog. Ato na nanday niya butangan sa kawayan diha okay para nga anaan dito kay para diha na lang siya sa kawayan mag saka. Yan siya maglatay sa kawayan. Nagapaingon magito siya diha oh. Yung pautanan sa nako ni Bintoy para
Gas lang di. Ha? Ito lang tatapin sa so. Bina. Ayan siya itong tungin. Dito, kuha siya tungkol sa dito. Pagkapti siya, no? Ano po na, yun ang butangan ng tao dito. Ito lagi pang putol ang talong guys kaya para mabag-up. Isang ulod na. Isang ulod na yung kuan.
Daghan para ba sa bag? Daghan ka bag. Ato nang gipamutol ang talong guys kay daot na nya. Aron ko nga nabag-o na siya kay pareha dudto akong giputol na bag-o nya. Nakuha na siya kay ang sako nga iyang gi kuanan na tinas na. Mahuman mig pamahaw guys, mahuman ko og upload. Pangas mi dito sa bukid. Or unya na ba ko sa hapon mag-adto. Kay mag-upload pa man ko, mag-edit pa. Mamahaw sa ta guys. Nya kana siya guys, kanang buwak sa kuan na siya duhito na siya gituyo na danhi kay para nga kuan dili ra kayo kuanon ato kuan sa insekto. Gibalik man nimo na diha o nga maglisod ta og natay kuha-kuhaon. Yan naluto na ang kuan ni Bintoy guys, ato na ning hukaron. Na. Adobong talbo sa kamuti guys. Natulog na si Richmond? Natulog na natulog. Ready na atong pamahaw guys. Adobong talbo sa kamuti. Unya na apoy bulad. Suka dayon. Mamahaw ta. Guys, Mamahaw ta. Buka pa nga. Nanimahaw ta guys. Naman na kasi magtrabaho? Ano ko bukid mo? Uban. Bantay ko na. Ako trabaho. ano magulay din? Apa? Murag gulay. Pag nga ang gulay, daghanon. Favorite na yun, yung gulay. Hindi, ang gulay dito. Gulay. Luto ulo ko ko. Daghan pa kay panakot. Kamu tuh kamu. Kamu. Kebiasaan. Kamu kebiasaan. Kaun ako lang to. Nagdamay-damay yun naman itong kuhan pa na to. At hindi kaun. Hindi naman yun. Nagkang gulay pa na ako. Tumaluto na. Si Momon guys, napabae siya sa gabas. Para ang gabas sa kahoy, makadulot, dili damol. May ada ba ito nandun yun? Magma ko riyan na, magsalad na sa ka. Ay, bilang sa dito. Baka sa bukit. Ay, lang. Baka sa kalau udah naik, bisa umur. Bisa sila magtuloy. Udah naik. di man.
Hindi ba kung natin sila bigyan? Burning yung bila. Siguro sa inyo pa sila. Ano sama lang mo? Gala, ano na mo ate? Wow! Mag-exam mo no guys yung ate, papintot-pintot ra.Ag-agrado, Pinto na sabi. pintot-pintoton, basta ayaw pa ng Koreana, di ka, kuhan kay, mo din yung, kuhan, ay pintot-pintoton ra niyang answer. Kaya. Sabi ang basa. May lang lagi pagpintot niya na timingan nga maos sa to siya. Pintot lagi. Pagpintot niya, wala na tutong ni, di, haskang isuga gid. Hindi na ni si Koreana pabaw na sa itlog, kay itlog sa permi. Kuman guys, daog mo sa mahaw. Talos ko mo pe. Yeah.